Gituis ko ang bugkos sa kapalaran, kay gidayang-dayang sa kaytasan ang akong pagmahal ngadto sa usa ka tinuhan, amoy nakapautro sa akong kaugalingon. Akong giantos ang mga bisyo nga akong giuman sa unang kapanahonan, kay siya man ang nagtugtog ug nag-ubod nga nako ngadto sa pagpadayon sa akong kaugalingon. Apan sa pagpanlabay sa panahon, nahimo lamang og sanglitanan ug hangtod karon wa nakuha tan-awa ang akong kagahapon uban kaniya. Giantos ko ang kamingaw ug sa pagpanlabay sa panahon sa among kaagi, kay bisan pag magul-og ang tibuok kalibutan, dili ko siya ikalimtan, kay siya lamang ang nakapautro sa akong kaugalingon, nga di naglubog sa kalabukan ug pagtog sa akong panahon. Kini ang mga pangaat sa usa ka binuhat, may kausaban di ay bisan unsa pa ang imong mahimong pagsaad kaniya. Apan giantos ko, kay nasayod ko sa kanindot sa among kaagi ug sa katumuyan ini, may pagsangkot na dili maayong kapalaran. Human mangagi ang kasadya sa among kaugalingon, nipunos lamang ang pagdaot sa maong pagmahal. Ug kini kita'y ubang lamang sa pangitngit ubang sa kagabihion, ug sa akong paminaw wala na'y kaugmaon nga moabot pa, ug nagpabilin ang kangitngit sa akong pananaw nga unta akong gilauman uban sa akong kinabuhi. Apan sa tanang nang labay sa akong kaugalingon, kini ako nalangyan buraw ug nagpaabot sa mga adlaw sa saktong panahon, ug hangtod karon handumon ko na lang ang nanglabay panahon sa akong pag-inusara.